panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo. Nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Diyos, ngadto sa iyang katawan. Mauy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos na pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Uban ni Pastor Jeremias Hangad ang putling ibang tuluman nun na nga ka kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ibang putling ibang ibang Mayong hapon Mabinay, Mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Gimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw nining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmarinas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma kapitulo 1 Versikulo 1 hangtod sa 4. Ang giingon diri Si Pablo nga ulipon ni Hesukristo gitawag aron mahimong apostol Gilain alang sa maayong balita sa Dios nga iyang gisaad sukad pa kaniadto pinaagi sa iyang mga propeta sa balaang mga kasulatan mahitungod sa iyang anak nga gikan sa binhi ni David sumala sa unod ug nga anak sa Dios nga adunay gahum sumala sa espiritu sa pagkabalaan pinaagi sa pagkabanhaw gikan sa mga patay ug kini mao si Hesus Kristo nga atong Dios. Nakita nato ni adtong miaging semana si ang greeting ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga Roma ug sa opening verses sa Book of Romans naghatag si Pablo og lengthy description mahitungod sa iyang kaugalingon ug sa tawag nga gihatag sa Ginoo kaniya. Una, kung nahinumduman ninyo, gi ni Pablo ang iyang kaugalingon pinaagi sa iyang ngalan, nagpaila siya nga siya si Apostol Pablo. Ug iyang gi-describe ang iyang kaugalingon isip ulipon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong ulipon sa Griego nga pinulungan, dulos. a slave or a bond servant gi consider kinini apostle paul ingon nga badge of honor sa iyang kinabuhi paul saw himself as one who had been purchased by god pinalit ni kristo he had been conquered and captivated by christ kaaway siya ni kristo kaniadto ulipon siya ni satanas ulipon siya sa kasalanan, pero gipalit siya sa atong Ginoong Hesus Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo ug ang matag usa ka Kristohanon mga kaigsuonan ulipon sa atong Ginoong Hesus Kristo tungod kay ang matag usa ka Kristohanon gilukat sa atong Ginoong Hesus Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo ikaduha gi-describe ni Apostle Paul ang iyang opisina ug ang pagtawag sa Ginoo kaniya ingon nga apostol or aron mahimong apostoles. So gusto ni Pablo nga mahimong tataw sa mga nagabasa sa iyang sulat ang mahitungod sa iyang pagkatinawag ingon nga apostol sa atong ginoong Heso Kristo. Tungod kay sumala pa sa atong natunan ni Adtong Miaging Simana, ang apostol nagsilbing mouthpiece sa atong ginoo tigpamaba sa atong ginoo. The apostles spoke with authority. They had the authority to set forth doctrine. Kung unsa ang gitudlo sa mga apostoles, automatic doktrina na alang sa iglesia sa atong ginoong Hesus Kristo. So kung si Pablo nagsulat ingon nga apostol, ang but ipasabot ni ini mga kaigsuunan, nagsulat siya uban ang autoridad sa atong Ginoong Hesus Kristo. So ang libro sa Roma nga gisulat ni Pablo dili kini ordinary human book. Nasayod kita gikan pa sa sinugdanan nga kini pulong gayod sa atong Ginoong Hesus Kristo. It is a message from God to our hearts. Kinahanglang masabda nato kini karon pa lang sa atong pagtuon sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Roma. Sunod nga pagpailaila ni Pablo sa iyang kaugalingon, gitawag usab niya ang iyang kaugalingon ingon nga separated unto the gospel of God, gilain alang sa ebanghelyo sa Dios. Ang ebanghelyo, ang gospel mga kaigsuonan, mao kini ang pinaka -tema sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Roma. Kung atong basahon ang Roma, this is a book that defines and outlines the gospel. Karon ang pangutana, unsa man diay ang ebanghelyo sa Dios? What exactly is the gospel of God? Well, we can find much meaning in the name itself. Ang but ipasabot sa gospel or helio gikan kini sa Griego nga pinulungan nga euangelion. Nga ang but ipasabot good news or maayong balita. So ang pangutana mga kaigsuonan, unsa man kining good news? What really is the gospel? Umaw kini ang sintro sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Well, ang unang punto mga kaigsuunan, ang gospel or ebanghelyo, minsahi kini nga dugay na kayong gitag na, sukad pa sa daang tugon, sukad pa sa unang kapanahunan. Paminawan ninyo ang versikulo 2 sa Roma Kapitulo 1. Dugay ng gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan pinaagi sa iyang mga propeta ug mahitungod kini sa iyang anak ang atong ginuong Heso Kristo. So it is a message foretold of old. O gitawag kini ni Pablo ingon nga Ibanghilyo sa Dios. So Ibanghilyo sa Dios ang buti pa ang Dios mao ang manunulat sa Ibanghilyo. The gospel finds its source in God. Kining good news mga kaigsuonan gikan kini sa Dios mismo. It is rooted in God's eternal purpose. God is the author of all things. Ang tanang mga butang nag-exist pinaagi sa Dios. All things move by God. Ug mao kini ang giwali ni Pablo didto sa Atenas. Paminawan ninyo ang buhat kapitulo 17 bersikulo 28. sa ang giingon diri kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. Matod pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 hangtod sa 19. Ang ibanghilyo mao ang plano sa Dios aron ipasiguli ang mga makasasala ngadto kaniya. So nagkabangi ang Dios ug ang mga makasasala ang Ibanghelyo mao ang plano sa Dios sa pag-reconcile sa mga makasasala ug sa balaan nga Dios. Ang giingon diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 ug 19, gibuhat sa Dios kining tanan og siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya, pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya mao'y among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tawo ngadto sa iyang kaugalingon ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsao niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya So kinahanglang pag po nato ang kaluwasan in terms of the Father and His glory. Ang Dios mao ang nagbuhat og first move. Wala naghulat ang Dios nga ang tawo maoy makiguli kaniya tungod kay ang tawo nagdumot sa Dios, walay kasingkasing -kasing para sa Dios. Mao nga ang Dios mismo ang nagbuhat og first move. Mao kini ang minsahi sa Ebanghelyo mga kaigsuonan. Masabda nato ang ideya sa Ibanghelyo sa duha kapamaagi sa balaang kasulatan mga kaigsuonan. Sa wala pa namatay si Heso Kristo, the gospel was understood as the glad tidings of the kingdom of God nga tukuron pa sa atong ginoong Heso Kristo. And subsequently, the gospel was also of Jesus the Messiah, the founder of this kingdom. So ang ebanghelyo sa wala pa namatay si Kristo, minsahi kini sa paglaom, minsahi kini mahitungod sa gisaad sa mga propeta sa daang tugon. This was the gospel message nga giproklamar ni Juan Bautista. Paminawan niyo ang Mateo kapitulo 3, bersikulo 1 hangtod sa 2. Ang giingon dire, Niadtong panahuna miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Hudeya ug nagwali nga nag-ingon hinulsuli ug biyai ang iniyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios repent for the kingdom of heaven is at hand so ang ebanghelyo pod mga kaigsuonan mao kadto ang focus sa ministeryo sa atong ginoong Heso Kristo. The first time the word is found in the Bible, we find it in reference to our Lord. Matthew chapter 4 verse 23. Ang giingon dere. Unya gilibot ni Jesus ang <speaking> tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga, nagwali sa ebanghelyo bahin sa <Hebrew> paghari sa Dios ug sa mga masakiton. So nagwali si Jesus sa maayong balita bahin sa gingharian sa Dios. Karon, human sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang ebanghelyo nadugangan ang meaning. Ang ebanghelyo mauna ang pagwali mahitungod sa atong Ginoong Hesus Kristo sa iyang kamatayon didto sa krus sa kalbaryo aron pagaluwason niya ang iyang mga katauhan gikan sa pagaulipon sa sala aron ang mga makasasala mapasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa iyang hamili nga dugo so nadugangan ang meaning sa ebanghelyo human sa kamatayon sa atong Ginoong Jesu Kristo mao nga ang giingon diri sa bersikulo 4 sa Roma kapitulo 1 paminawa ninyo ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw unsa pa mga kahigalaan matod pa sa ikaduhang timoteo kapitulo 1 bersikulo 8 Hangtud sa jes ang ebanghelyo mao ang eternal nga plano sa Ginoo alang sa kaluwasan sa iyang mga piniling katauhan ang giingon dire Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi alang sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Pakig-ambit hinuon sa mga pag antos tungod sa maayong balita o ibanghilyo. Sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya ug gipili aron mahimong katawhan niya dili tungod sa atong nabuhat kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Hesus sukad pa sa sinugdanan. Apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Hesus gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. So mao kini ang unang kahulugan sa Ebanghelyo, mga kaigsuonan, gitagna na kini sukad pa sa una mahitungod sa eternal nga plano sa Dios alang sa kaluwasan sa mga makasasala aron sila mapasiguli ngadto sa Dios. Well, kaduha ang Ebanghelyo, maayong balita kini mahitungod sa anak sa Dios. Tungod kay ang Roma kapitulo 1 bersikulo 3 paminawan ninyo mga kaigsuonan mahitungod kini sa iyang anak ang atong ginuong Heso Kristo. So the gospel is the gospel of God concerning His Son, Jesus Christ, our Lord. Ang Ibanghilyo, mga kaigsunan, minsahi kini nga nakasentro sa atong ginoong Heso Kristo. Jesus is the focus of Paul's gospel. Paminawan ninyo ang unang Korinto kapitulo 2, versikulo 2. Ang giingon dire, Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Heso Kristo ugang iyang kamatayon sa krus. So makita nato nga wala na'y atensyon pa si Apostle Paul. Wala na'y labing mahinong danon alang kaniya, kundili ang atong ginoong Heso lamang. ug iya kining gipalapad sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5, versikulo 14, paminawan ninyo. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, ug kay nasayod kami nga may usa ka nga namatay alang sa o kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Gani sa mga sulat ni Pablo, ang ngalan nga Hesus gihisgutan niya 219 times o 38 times sa iyang sulat ngadto sa mga taga -Roma. Ang ngalan nga Kristo gihisgutan ni Pablo 391 times and in the book of Romans alone 67 times. So ang Ibanghilyo mga kaigsuunan, nakasintro kini sa atong ginoong Heso Kristo. Christ was born, mikanaog siya din hi sa yuta. Gikan siya sa langit, of course. Mao nga ang giingon sa bersikulo 3, natawo siya nga kaliwat ni David. So gi-stress ni Apostle Paul diri ang humanity of the Lord Jesus Christ. Si Kristo Dios nagpakatawo. maukini ang giingon sa Pilipos kapitulo 2, bersikulo 5 hangtod sa 7 paminawa ninyo. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga maukini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod, ug nahimong usa ka ulipon, natawo siya sama sa kasagarang tawo. So nakita ninyo mga kaigzuunan, prangka kaayo ang Bibliya nga nagaingon, si Kristo Dios. Now kinahanglan gyud siyang magpakatawo aron siya mahimong kwalipikado ingon nga atong manluluwas. Unsaon man niya sa pag-ula sa iyang dugo kung dili siya mahimong tawo. Tungod kay ang giingon sa Biblia ang Dios Espiritu. So kung ang Dios Espiritu, walay dugo, walay unod. So it is impossible for Jesus to sacrifice himself kung wala siya nahimong tawo. He had to become like us in order to become our sin bearer o tigpasan sa atong mga kasalanan. Ug isip tawo ilalum sa sa na himo siyang ilalom sa balaod sa Dios. Sama kanato. Mao kini ang gipasabot sa Galacia 4:4 ang giingon diri apan sa pag-abot na sa hustong panahon gipadala sa Dios ang iyang anak gipanganak sa tawhanong inahan ug nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Kay nganuman tungod kay matag-usa kanato Nakasupak sa balaod sa atong ginoo. Rebuildi kita batok sa balaod sa Dios. Mao nga si Kristo gipakatawo ilalom sa balaod aron mahimong atong representative. Romans chapter 3 verse 23 says, "For all have sinned and come short of the glory of God." Ug isip atong representante, gisunod ni Hesus ang tibuok balaod sa Dios. Wala gayon siya makasupak bisag isa. Mao nga kwalipikado siya ingon nga atong pangulong pari. Ang giingon sa Hebrews 7:26, for such a high priest became us who is holy, harmless, undefiled, separate from sinners and made higher than the heavens. Kung nahinumduman ninyo ang requirement sa Dios alang sa atong kaluwasan, 100% holiness, 100% righteousness, dili nato kaya ka na, si Kristo ang misunod sa tibuok balaod sa Dios nagkinabuhi siya ingon nga balaan because he was our representative pinaagi sa perfect righteousness sa atong Ginoong Hesus Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo ang tanang makasasala adunay paglaom aron mapasaylo Well, ang ikaduhang elemento sa Ibanghilyo mga kaigsuunan, mao nga si Kristo Jesus na matay. This is implied here by Paul's reference to the resurrection in verse 4. Kaya nga naman, ang tanang mga tao hinukman at ubangan sa Dios. Mao kini ang teaching ni Apostle Paul sa Roma Kapitulo 1, versikulo 18. Ang giingon dere, Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tawo, nga nagsanta sa kamatuuran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. So ang matag usa ka nato hugaw kayo at tubangan sa Ginoo tungod sa sala sa atong unang amahan nga si Adan. Ang giingon diri sa Romans 5.12 miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon busa mikailap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo so si Kristo mga kaigsuonan gilansang didto sa krus sa kalbaryo isip kapuli sa mga makasasala he became our substitute mao nga Mahimo kitang matarong at tubangan sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Heso Kristo. Pinaagi sa iyang pagkamatarong nga giisip ingon nga atong pagkamatarong. kini ang pinakatema sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Roma. Justification by faith in Jesus Christ alone. Jesus is the head of His people. Just as Adam was our head, Romans chapter 5 verses 14 to 15. Paminawa ninyo mga kaigsuunan. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao giharian sa kamatayon bisan kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot. Apan dili managsama kining duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios kay kundaghan daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Kristo. so Adam was our federal head before when Adam fell into sin we also fell with him And Jesus Christ came to be our second representative. Because of the perfect obedience of the Lord Jesus Christ, ang tanang mutuo kaniya, maangin po sa iyang pagkamatarong. But pasabot, ang pagkamatarong ni Kristo, isipon nga atong pagkamatarong kung kita mutuo o musalig kang Kristo lamang, ingon nga atong Dios ug manluluwas. ugang ang katapusang elemento sa Ibanghelyo, Mao ang pagkabanhaw sa atong ginoong Heso Kristo. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 4, And declared to be the Son of God with power according to the Spirit of Holiness by the resurrection from the dead, pinaagi sa pagkabanhaw gikan sa mga patay. Ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang pinakahaligi sa ibang Ibanghilyo mga kaigsuunan. Basaha lang ninyo ang unang Korinto, Kapitulo 15, Tibuok Chapter, Gipalapad ni Pablo ang pagkabanhaw sa atong ginoong Heso Kristo, gikan sa kamatayon. For example, 1 Corinthians Chapter 15, verses 1 to 4, paminawan ninyo. Mga igsuon, pahinumduman ko kamu sa maayong balita nga giwali ko kaninyo Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Maukini kini ang maayong balita, ang minsahi nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamu pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamu niini ini nga maligon. Gawas kun taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa nahisulat sa kasulatan gilubong siya ug sa ikatulo adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan so unsa may atong nakatuna niini nga teksto the gospel is the source of life to sinners ang ebanghelyo mawang tuburan sa kinabuhing dayon alang sa mga makasasala. Kinahanglan kining imantala, kinahanglan kining iwali. Wherein ye stand by which you are also saved. Kinahanglang barugan kini, tungod kay ang pagbarug niini mao ang kaluwasan. The gospel is the message of Christ's death and his resurrection mao kini ang duha ka haligi sa ebanghelyo the death of christ for sinners substitutionary death and the resurrection of christ isip pagpamatuod nga gidawat sa dios ang sakripisyo sa atong ginoong hesus kristo alang sa mga makasasala pinaagi sa iyang hamili nga dugo So ang ebanghelyo mga kaigsuonan wala kini natapos sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo. no nabanhaw ang atong ginuong Heso Kristo uban ang tibuok kahimayaan sa atong Dios. He has ascended to the right hand of majesty. Misaka siya sa langit ug milingkod sa tuong kamot sa Dios with authority, with power. Naghari ang atong ginuong Heso Kristo hangtod karun. So in other words, the gospel is the good news. Na kung dunay good news, lang masabtan nato ang bad news tungod kay kita makasasala ug dili kita makaluwas sa atong kaugalingon tinunglo kita atubangan sa Dios but the good news is that Jesus Christ came as a substitute for sinners siya ang nagantos didto sa krus sa kalbaryo siya ang nagpaula sa iyang dugo didto sa krus sa kalbaryo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama nako na karon unsa man ang pagpamatuod nga gidawat sa Dios ang iyang sakripisyo he rose again from the dead ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang resibo nga gibayra na niya sa kinatibuk-an gayod ang tanang silot sa sala ug nga ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton og kinabuhing walay katapusan mao nga wala gikaulaw ni Pablo ang ibanghelyo. He is not ashamed of the gospel. Matud pa sa verse 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believes. To the Jew first, and also to the Greek. Maunga makalili makalilisang gayod kayo, mga kahigalaan, kung atung insultuhun ang atong Dios, kung atung balibaran ang maayong balita. ang Ibanghelyo nga si Kristo namatay dito sa krus sa Kalbaryo isip kapuli sa mga makasasala nga susama ni Mo o kanako. Si Kristo ang misalo sa tanang tunglo o kapungot sa Diyos siyang nag-antos dito sa krus sa Kalbaryo isip kapuli sa mga makasasala. Aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag dili makabaton o kinabuhing dayon pinaagi sa pagtuo lamang kaniya. Mao nga hinulsuli ang imong sala higala ug ibalhin ang imong pagtuo ug pagsali gikan sa imong kaugalingon ngadto sa atong Ginoong Heso Kristo. Ayaw intawon balibari ang libreng gasa sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo kanimo karong taknaa. Now is the accepted time. Now is the day of salvation. Kung ikaw mutuog musalig kang Kristo, ang nahitabo sa kriminal didto sa cross sa kalbaryo mahitabo usab kanimo ni ining taknaa now you will be with me in paradise there is assurance of salvation in jesus christ our lord amen hangto din hilang kita taban sa atong pagduon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa Matag Miyerkules alas hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.